adlaw Martes, mga kapaglaum, o kumusta man kamo. Niining adlaw ang uluhan sa atong morning devotional, Pagtubo diha kang Kristo. O atong teksto makita sa Hebrohanon 6, versikulo 1. Ang teksto na gakanayon, busa biyaan ta ang mga naunang mga tuluhuan mahitungod kang Kristo o managuswag kita ngadto sa pagkahamtong. Sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsod gikan sa patay ng mga binuhatan o sa pagtuo ngadto sa Dios. Sa agyanan paingon sa kinabuhi nga walay katapusan, gibutang sa Dios ang pagtuo sa ganghaan o gibutang niya ang kahayag, kalinaw o kalipay sa malipayong pagtuman sa tibuok dalan. Ang magpapanaw ni ini nga agyanan kanunay magtuman sa marka sa iyang hataas nga pagkatinawag diha kang Kristo. Kanunay sa iyang panglantaw ang ganti. Para kaniya ang mga sugo sa Dios mao ang pagkamatarong kalipay ug kalinaw diha sa Espiritu Santo. Ang mabutang nga sa sinugdanan daw mga cross pinaagi sa kisanitian na himong mga purong-purong. Magtuon kamo kanako. Mao'y sugo sa manliluwas. Oo, magtuon kaniya kun unsaon pagkinabuhi sa kinabuhi ni Kristo. Kinabuhi nga putli ug balaan. Gawas nun sa pisan unsa man ng mga mansa sa sala. Pag-uswag, dili paghunong, mao ang balaod sa langit. Ang pag-uswag mo ay balaod sa matag-usa kabahin sa huna-huna o lawas. Ang mabutang sa kinayahan, nagtuman ni ini nga balaod. Sa uma, makita ang pag-una ang dahon. Layon ay ha ang uhay, then ay ha ang tibuok ng mga mais, or tibuok ng mais. Sa espirituhan ng kinabuhi, maingon man sa lawas nun, kinhanglan adunay pagtubo. Sa anam-anam, kita mo abante magdawat sa kanunay o magpaambit. Kanunay makabaton sa dugang pagkahingpit sa kahibalo bahin kang Kristo. Sa adlaw-adlaw, muduol sa dugang kasuod sa sukod sa kadakon sa kahukunganan ni Kristo. Ang Kristohanon sa sinugdanan o sa kabag-o nga natawo. Diha kang Kristo. Dayon, sa anam-anam, mahimo siya nga sa kabata. Sa kanunay, siya mag-auswag sumala sa mga kahigayunan o mga katungod nga gihatag kaniya. Kanunay siya mahinumdum nga dili siya iya sa iyang kaugalingon. Nga siya pinalit sa usa ka bili. O nga iyang buhaton ang labing maayo nga pagpagamit sa mga hiyas nga gipiyal kaniya. Bisan sa pagkabata sa espirituhan ng pagbanabot, kinahanglan buhaton sa usa ka Kristohanon ang labing maayo. Mag-uswag kanunay ngadto sa labaw pa kahataas na binasa balaan nga pagkinabuhi. Iyang ilhon nga siya ang buhi nga Dios mo'y magbubuhat. Dili siya magbati nga hingpit sa pagkasangkap sa iyang kaugalingon, kundili mag-isip sa tanang butang nga kawang. Alang sa pagkalabing hataas sa kahibalo, bahin kang Kristo Jesus nga iyang Ginoo. Maglakaw siya o magbuhat diha sa pakiguban sa manliluwas. Sa iyang pagbuhat ni ini, magatubo ang iyang pagtuo. Sa iyang pagtanaw kanunay kang Kristo, mausab siya nga tusama sa hulagway ug kinaiya sa iyang manliluwas. Mag-ampo kita mga kapaglaum. Dios na balaan, labing gamhanan sa tanan, kami nagpasalamat sa karon nga adlaw nga devotional nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat sa pahimangno nga kami magtubo diha kanimo. Matag karon ug unya among pangayoon nga dili kami maghimo nga stagnan sa amo ang espirituhanon nga kinabuhi kun dili matag karon ug unya matag adlaw Ginoo mahimo na mo nga tinguha nga magtubo diha kanimo alang sa imong ikaduhang pagbalik kami mahiandam sa pagsugat diha kanimo kining tanan among gisalig ug pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.